Ay, daimbag ka pa ito niyaw. Nakagata kagaya mo ni Tilugan Mau. Ay, oo, tata. Kasi na agad na dapat basit nga rulong may agasawa. Sumutin natin gatang may tilugan. Ay, maya dahita Dumalata kami dyan dalugan na kay. Huwag nga rin tata. So ngayon kakaningatan may kanibakit ko tigim matang. Ore, second hand lang. Ay, so, sana lang disikan hanalugan to niyaw. Dakal mo't lang agataday ta. Iso asaan, alaang-laangan. Tata, Ay na. Maragsagan at unay, maraking ka. Dapat ka mo dyanan na. Kaya kagata ka mo't lang, nitilugan mo. ang yaman ako na niya, tata. Siguro na kas paprakti. Patsumot na jay tata. Nay, apa nga kastabat na tibagpag ang kontrakan nito niyaw. Sige ba niyaw? Diyak ngamin patyan ang tao di tinagbanugan da nga agasawa ti inggatang day tilugan ta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay kinuat da chicks ni Pari Mario nga ubing. Ha? Anak ano ti baknang day jay nga ubing ka. Anya? Well, huwag nun ay tatata. Iso asaan man ako ti palastog day jay apari to nyo. Gapo ta amok ti pudno. Ha? Kundi palastog iti kagat-gatang na alugan. Ay, saan na ba ta nagbanugan? Ha? Ibaga tubay kinibakit na nga adda chicks na ijay ili. Takitag man na niya ti magpatinggan na diya tonyo. Ha? Lastog? Anya lagi din.